Hello guys, kumusta na mo? Nagpaabot pa ko di ay ni Kuya Amay nga muhapit na ko diri sa opisina kay aron makauli na mi sa balay. Ang oras na to kay 5:30 na unya. Wala pa ta kauli sa balay. Pero sige man gyud may dugay makauli kay magulat pa pud lagi unya na pa pud tay mga tiwason ba. So karon nakahuna-huna ko nga moadto lang sa siguro ko og Prince kay aron makapamalit ko og sabon guys ba kay manglaba man ko. Naara ba pud ko'y gibilin dito sa laundry kay naa ko'y pipila ka labhunon nga ako na lang ipalaundry kay ikapoy naman kog laba guys. Uy. Ikapoy naman kog laba. Uy nga kanang nagkadaghan ang labhunon bagi kapoy na kog tinan-aw. So nakadesisyon na lang mi ni Kuya Amay nga ipalaundry na lang namo ang mga decolor. So ang akong labhan ugma kay Sabado man ugma ang kato na lang mga puti. So karon mamalit ko og bleaching liquid o sabon kay para malabhan na to ang mga puti ugma. Padung ako sa Prince Hypermart guys kay mamalit na talagi og sabon. Na dito akong gipalaundry dapit og kanang blue og green og bongbong. May lamag maabtan pa na nato unya kay wa pa si Kuya Amay mani. Hapit na ko may lamag di ta masiradan karon dala tong kuan ba atong gipalaundry. Mulabang na ta kay na traffic na din hao. Naatay time nga mulabang. Dirita sa mga sabon kay makapanglabata. Hi guys, naana di ay ta nabalik na ta sa opisina unya na. Tanghutang lang ko ani kay dadun pud ni nako sa balay ron kay labahan og mapuhon ba dili karon. Mo relax sa ta karon guys kay ugma ra ta manglaba. Unya nakapalit na pud kog sabon. Grabe kayo ang mahal nga panaliton guys uy kay ang 1,000 ka pin ba gamay ra kaayo. Grabe jud. 1,108 basta anak. So nahuman ako og pang malit og sabon si Kuya Amay wala pa nakaari. Nagpaabot pa ko. Nga basig karon taud-taud maabot na ko siya. Ang akong kabalakaan guys kay masirad-an na unya tong among ang gipalaundry ba. Dili na unya tumadala nako karon or unsa balik ko na pud to ugma mauray kanang tuyoon bagbalik kay kuhaon may unta karon kay mabuyon na mong dala ba inig pauli.
may untag na natos kuya amay karon taud-taod nga naday koy napalit nga binangkal ganina bakay nay nanuroy diri og snacks ya makatawa ka kay yang binangkal gamay kaayo nya 10 pesos ang price nya kanang ingon pag siya nga ngiha kunong kuha kay 5 pesos kuno niya baligya niyang jis tinunga pud ay ihang ginansya pero gipalitan lang pud namo kay katura ba nanuroy ani kay amo apong client ba diri may na lang pud makatabang bahala na lang tinunga ang iyahang patong